Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Unya mikuha ang Ginoong Dios og yuta ug nagbuhat siyag tawo gikan niini. Gihuypan niya ang buho sa ilong sa tawo sa gininhawa nga naghatag og kinabuhi ug ang tawo nakabaton og kinabuhi. Unya naghimo ang Ginoong Dios og tanaman didto sa Eden sa silangan ug gibutang niya didto ang tawo nga iyang gibuhat. Gipatubo sa Ginoong Dios ang tanang matang sa mga kahoy nga maanindot ug mamungag mga bunga nga maayong kanon. Sa taliwala sa tanaman, diha ang kahoy nga naghatag og kinabuhi ug ang kahoy nga naghatag og kahibalo unsay maayo ug unsay daotan. Giingnan niya ang tawo, makahimo ka pagkaon sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawas sa kahoy nga naghatag sa kahibalo, unsay maayo ug unsay daotan. Kun mokaon ka niini, ni anang adlawa mamatay ka gayod. Unya miingon ang Ginoong Dios, dili maayo nga mag-inusara ang tawo. Himuan ko siya kauban o katabang nga angay kaniya. Silang duha pulos hubo, apan wala sila maulaw. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing limbungan. Gipangutana sa bitin ang babayi, gidid-an baday kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Mitubag ang babayi, makakaon kami sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawas sa kahoy nga anaa sa taliwala niini. Gidid-an kami sa Dios sa pagkaon ug bisan gani sa paghikap ni anang kahuya. Kung supako namo kini, mamatay kami. Miingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo. Gisulti kini sa Dios kaninyo kay nasayod manggod siya nga kun mokaon kamo niini, maabli ang inyong salabutan ug mahisama kamo kaniya nga nasayod unsay maayo ug unsay daotan. Sa pagkakita sa babayi nga ang maong kahoy maanindot kaayo ug laming kanon ang bunga niini ug makapahimo kaniyang maalamon, mikuha siyag bunga ug gikaon niya kini. Unya gihatagan niya ang iyang bana ug mikaon usab siya. Pagkahuman gayod nilag kaon, naabli ang ilang salabutan ug nakita nila nga hubo di ay sila. Busa naghimo silag mga tapis gikan sa mga dahon sa kahoyng igera aron itabon sa ilang lawas. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Miabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tawo. Dinhi na sa kalibutan ang sala sa wala pagani ihatag ang balaod. Apan diin walay balaod, wala usay sala. Apan sukad sa panahon ni Adan hangtod sa panahon ni Moises, ang tanang tawo giharian sa kamatayon bisan kadtong wala makasala, sama sa pagpakasala ni Adan sa iyang paglapas sa sugo sa Dios. Naghulagway si Adan sa usa ka tawo nga umaabot, apan dili managsama kining duha, kay dili sama sa sala ni Adan ang gasa sa Dios. Kay kung daghan ang nangamatay tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, labi pang dako ang grasya ug ang gasa sa Dios nga maangkon sa daghang tawo, pinaagi sa usa ka tawo nga mao si Hesukristo. Ug managlahi ang resulta sa gasa sa Dios ug sa sala sa usa ka tawo, kay gipahamtang ang silot tungod sa maong usa ka sala, apan human sa daghang pagpakasala gihatag ang gasa aron paghimong matarong sa tawo. Kung tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo naghari ang kamatayon pinaagi sa maong tawo, labi pang magmadaugon sa ilang pagkinabuhi kadtong nakadawat sa madagayaong grasya sa Dios ug sa gasa sa iyang pagkamatarong pinaagi kang Hesukristo.
Busa ang pagpakasala sa usa ka tawo maoy nahimong hinungdan nga silutan ang tanan. Apan pinaagi sa matarong nga buhat sa usa ka tawo, maluwas ug makaangkon sa kinabuhi ang tanan. Pinaagi sa pagkamasupilon sa usa ka tawo, daghan ang nahimong makasasala. Pinaagi usab sa pagkamatinumanon sa usa ka tawo, daghan ang gihimong matarong sa Dios. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya gidala si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa dapit nga awaaw aron tintalon sa yawa. Didto nagpuasa si Jesus sulod sa 40 ka adlaw o 40 ka gabii ug unya gigutom siya. Ug miduol kaniya ang yawa nga nag-ingon, "Anak ka man ka sa Dios, himo ang pan kining mga bato." Mitubag si Jesus, ang kasulatan nag-ingon, ang tawo mabuhi dili sa pan lamang, kundili sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa Jerusalem, ang balaang syudad, ug gipatindog siya sa kinatas-ang bahin sa templo ug giingnan, "Anak ka man kaha sa Dios, ambak ngadto sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel pagbantay kanimo. Sapnayon kanila aron dili maigo sa bato bisan gani ang imong tiil." Si Jesus mitubag, apan nag-ingon usab ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa usa ka habog kaayong bukid, ug gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kaanindot. Ang yawa miingon, "Ihatag ko kanimo kining tanan kun muluhod ka ug mosimba kanako." Mitubag si Jesus, "Pahawa, Satanas. Ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari." Busa ang yawa mibiya kaniya ug unya nangabot ang mga anghel ug miatiman kaniya.